Birhen sa Santo Rosario. Ang Birhen sa Santo Rosario nagsulod sa usa ka labing dramatikong mga panghitabo sa kasaysayan sa Kristyanismo. Ang gubat sa Lepanto kaniadtong October 7, 1571, niadtong panahon na ang mga Kristiyanong nasa Europa nakatubang sa dakong hulga gikan sa impyernong Ottoman Turko nga adunay gamhanang kusog sa dagat ug tuyo sa sakupon ang tibuok Mediteraneo. Nakita ni Papa San Pio V usa ka dimkano ug deboto sa Rosario. Ang grabing hulga mitawag sa tanang Kristiyano nga mag-ampo ug mangayo og tabang gikan sa Dios. Si Papa Pio V nag-organize sa coalition sa mga kusog dagat Kristiyano sa gitawag balaang Liga or Holy League aron atubangan sa mga Ottoman. Sa diha nagtagpo ang duha ka pwersa sa baybayon sa Gresya, ipangayo sa Papa nga ang tanang tumutuo sa Europa mag-ampo sa Rosario. Bisan pa sa kakulangan sa kusog ug armas, ang mga Kristiyanong sundalo nakabot sa usa ka dakong kadaugan sa Lepanto. Pag-abot sa balita sa Roma, giangkon ni Papa Pio V ang ilang magdaog bunga kini sa pag-ampo o pagtabang sa mahal nga Birhen Maria pinaagi sa gawong sa Santo Rosario. Ingon sa pagpasalamat sa iyang gitukod o piyesta sa Nuestra Señora de la Victoria. Walay giusab ni Papa Gregorio XVI na mahimong piyesta sa Nuestra Señora del Rosario. Kini sa kapistahan nagpahinundong sa simbahan nga Rosario dili lang kay simple pagbalik sa mga pulong kundi sa usa ka kusgang pag-ampo, paglaom, pagtuo ug espirituhanong panalipod. Sa Rosario gihatag nato ang atong pagsalig sa Dios pinaagi sa pagtabang sa iyang inahan.